Kitang katawhan entitled jud ta nga naay free medical check-up yearly. Sa panahon nga mapili ka nga municipal councilor or kagawad sa lungsod sa Inabanga, you will become now a member of the lawmaking body, ang gitawag natong Sangguniang Bayan, sa lungsod. Sa imong analysis, sir, or sa imong knowledge karon, unsay balaod, sir, regarding good health or health, nga kung imong balaod na to sa Pilipinas karon about health, nga kung imong mapatuman, sir, dako jud ug ikatabang sa tanang tao sa Inabanga. Naana sa atong balaod, Brendz, kitang katawhan entitled jud ta nga naay free medical check-up yearly. Yes, sir. Aprobado na sa atong Senado. Kung pananglitan sa atong munisipyo, kung wala sila tawag nga backup nga ordinansa, atong himuan ng ordinansa nga ato gyud ning mapatuman nga free medical check-up yearly sa atong katawhan. Walay pili dili nato butangan og bulog sa politika, kitang tanan entitled sa maong serbisyo. Nindot kay sir no una-unaon sir no nga tanan jud maka-avail ani nga libreng service kay kuan gyud ni entitled gyud ng tao ani. Salamat kaayo sir.